Ma'am, base sa atong kuan din, no, sa atong ang data nag-ingon din hinga almost 119 119, oo. people, no, nga na-displace unya na nakaron diha sa city's main sports complex, no, Oo. ug sa ubang mga evacuation center. So imagine no na nimo Daghang modulan kayo. 120 mil Daghang ka mga katawhan. So halos siguro tibuok Zamboanga City, no, Oo. murag na apektahan gid ato. Oo. Yeah. Mao gyud siya. Unya ma'am kanang kay usama ni siya kamatang sa disaster, no. Nakatabang gyud kayo ang mga pag-umol sa mga disaster plan, no. Labi na gyud pag-identify sa mga evacuation centers, no? Oo. So haron pag-respond mas dali. So kung magisgota og kanang disaster plan ma'am, kini siya kinahanglan gyud angay umulon o angay andaman. Pangandaman gyud na siya sir niya sa amo sa base sa DSWD pod na kuan mandato nga kung in time sa disaster na amang gyud tay naka-reserve nga mga funds para sa cash for work. Karon nakakuan mi nga naay cash for work, nag-start na sila. So nagaan sila ka ng murag kuan man na ang cash for work is kanang murag temporary employment sa ila ba, livelihood ana. And then naasay atong mga gikuan nga gapadala gyud og daghan sad nga goods ngadto nya gawas pa ni ana kanang naman po nay kay daghan nakakuan man gud ta sa balita nga daghan kay mga balay na sunog, no. So naputay niya siguro kay sa rehabilitation dako jud og trabaho Sa rehab na. sa rehabilitation mao na siya nga katong mga balay nga nangasunog, so posible nga dili maglisod naman to sila og tukod kung di na to iayuda. So mo na naman tay ayuda sa gobyerno nga labi na sa particularly sa DSWD na tay gitawag og emergency shelter assistance. Then kung dili gyud gani pwede og nay mga relocation sites na gyud na gitawag og core shelter. So kanang buhatan gyud sila mga balay nga aron nga mapuy-an nila kay kato magong mga balay gyud nga nangasunog na murag medyo nahurot ba gyud kung kasunog, no, wa na gyud na Pila to ka blocks nga okay pila to ka barangay gud nga gisunog gyud nila. So mo nang murag ang ato mga kuan karon na sila yung mga worries nga gikan sa evacuation okay lang naa pa man sila didto pero inig pauli nila asa man sila mo pauli. So murag mao nay trabaho unon kay dako sa atong gobyerno. So I believe nga tagaan ginaog dako kayo nga funds ngadto para ani anang mga programaha. Unya ma'am, usa ka epekto sad sa maong giyera dito sa Zamboanga. Ato lang ni aging adlaw na ay 3C ka pamilya, no, nabalita nga do nay 3C ka pamilya nga ni evacuate dinhi sa atua ni anis lain taon res punta sa ilahang kaparintihan. So ma'am, unsa may nahimo sa atua pod na abay assistance nga gihimo sa atong opisina sa DSWD? Ang ato sir kay wa man kay mi bag-o pa man, no. So ang amo ang gikuan ana is naman sila diri sa Cebu City. So mi mo coordinate ta sa atong sa local sa atong local DSWS. So anha kay namon pud gyapon tay ika-extend nga mga hinabang later kung unsa, pero mag-base mo guna i-assess mo guna to unsay needs nila. So atong ipahaom atong mga tabang kung unsay kikinahanglan. So by Monday maki-coordinate mi dito sa DSWS kaya mo tong ikuan ang katong pamilya nga naaron diri. Nya katong dito sad mi sa Bayawan sir, naasad mi na kuan dito sa DSW sa ilang local social welfare office dito nga nasa tawo na ngayo dito tabang nila ba kay naapoy naabot dito nga mga individuals Evacuees in town. nga namurag na of course kay ang Negros murag maoro man ay pinakaduol, no. At bang yun siya sir Atbang sa kayo sa Zamboanga tanan. ang katong Bayawan. So murag nadagsa ditong uban. So kay murag na mga fishermen man to nga nakabangal og mga fishermen pod nga taga Tawi-Tawi. Kay katong mga nanguan in town ng Bakwit adto taon sa ilahang mga pamilya pod kanang baruto, no, di wa na sila mga tuon sa dito sa gym or sa evacuation centers kay mas delikado man, mas may pang mag-utaw-utaw na lang sila. So mo siguro po na nga nadagsa sila sa dito sa Negros, no. Pero ning ingon po to sila nga kanang diha man ang mayor nila sa Tawi-Tawi adto man sa Dumaguete. So ilang sila nag-host ato for pila ka days, ilang pakaon gitagaan sa mga needs. And then after ato gidala po nila sa Dumaguete kay naadto naman ang mayor gikuha man sila, ipangkuha man sila sa mayor. So kita sa dire atong tan-awon kung unsa man kung
kay kung safe na gani gingon man to sa balita nga kung pananglitan safe na mobalik willing naman pud sila mobalik dito sa ilang mga lugar. So basin makatabang ra pud nila sa ilang mga tingali, mga pamasahe na or unsay mga needs pa Kung nila. by the time nga mo decide na sila nga mobalik na. Mobalik na Kay dito. wa sad intaw na kabuhian din diri ra pud na itapon sa mga pamilya, no? Oo, ilang mga paryente din sir. So aside sa 13 ka mga pamilya ma'am, wala na ilaing na balita ano na monitor nga naapoy mga evacuees pod gikan dito. Wala kay so far maora na among nahibaw-an pero wala pud ta kahibaw kay basin na apoy wala ni report. Wala mo report lang. Oo, Wa mahibaw kato kay nahibaw-an man to sa taga barangay nga naa dito ilang gi-check kuyog sa kapulisan. Sumora to yung nabalita. What about katong mga ipilara, no? Wa mahibaw So posible lagi kayo jud na naapoy mga tingali, naapoy mga pamilya ginagmay-gagmay lang ba? Nga murag ni dango para pud sa ilang mga paryente. Di man kay na manotice kung usa lang ka pamilya or duha ka nga na manotice kung daghan na jud kaayo. So mo na siya nga nagyud po ikuan. So ang atong mga mao lagi na siya nga ang atong mga sa barangay mismo atong mga katawhan kung nakahibalo nga na mga inuna nga pamilya mo report aron mo taho dayon sila mga barangay officials. aron matabangan po din taon. Kay kana nanganhina din tungod kay nagpalayo sa kagubot dunya, of course, no, ang panginabuhi in taon na nila way labot pas kakuyaw ug kakulba. No, ang ilaha na ang pag ilahang mga day to day nga mga panginahanglan pod. Alright. So mo na mga igsoon, kamo nga kung naa mo dihay mga nahibaw-an nga mga paryente, kaila nga gikan ditaw in taon apektahan gikan sa Zamboanga, makataho, no? Man pwede ra sa inyong office mo padangat sa ilahang mga sa information nga kabahin. Pwede ra sir. Pwede ra magtawag sa office namo nga number. Pwede ra sa kanang 232-9507. Okay. Okay, mao man na atong direct line sa DSWD. So diha sa region. So ikuan ipadangat lang ang kuan kay ila ra man ang ikuan sa among unit sa disaster risk reduction. So aron nga ma-actionan sa dayon namo. Ma-assess unya matagaan og action. Ang sakto nga needs sa ilang mga needs. Ma'am Jen, natay texter, no? Iyang gipaabot ni siya ningon siya, good morning sir. Og ma'am, ang nahitabo sa Zamboanga, nagpatagad lang na ang MNLF aron ingnon nga naa sila puwersa, no? So ang nagpadala ang iyang numero 0933-251-19404, no? So daghang kayong salamat, no, sa atong texter sa iyang gipadangat nga kuan sa mensahe, no, nga nagpatagad lang ang MNLF. Siguro matod pa ni Lieutenant Jim Aris Alagaw kaganin, ingon siya nga kato, no, nga ang usa sinungdan nga naay mga provision nga wa na sila kagusto, no, atong 1996 nga peace agreement diin nahimo gani si Normie Suarez nga gobernador, no, sa ERMM. So kana, no, mga nagpatagad I think naasad siya sakto sad siya sa iyang observation kay kung wala pa nagpatagad na, in fact matod pa sa balita nga gusto gud nilang ang flag nila, no, that's manifestation nga ilag yung ipakita nga naami magpatagad yun, pero kana lang, no, subo lang kayo kay ni padong dito sa gera, daghang nadamay, daghang namatay, no, kuan mga civilians, mga kabataan, mga volunteers nga nadamay. Unya kana, no, ang atong mga kasundaluhan ingon man sab ang mga rebelde, no, kung nindot unta to nga mabuhat lang ma-actional lang dayon nga in peaceful means, mas labi untang maayo apan kana, no, ang mga panghitabo. Mo tay akong question kaganina, ma'am, kini mga panghitabo usa gini siya ka wake up call, no, natong tanan labi na gyud nga naa sa gobyerno. Unya mas maayo gyud nga natay makatunan ni ining maong panghitabo. Mga igsoon, mo break on na ta alang sa pipila ka mga mensahe.
Kahibaw ba mo nga kaniadto, suportado sa usa ka commander sa MNLF ang 1996 Peace Agreement sa dihang nahimong Pangulo Xavier Abdul Malik sa ARMM Regional Reunification and Unification Commission ni atong 2001. Naawhag ni ini ang ubay-ubay ka mga miyembro sa MNLF kamo suporta sa 1996 Peace Agreement. Ako si Pagtuki Uksan, naghatod ni mga gagmay kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gipasidunggan sa Naval Forces Central kon NAVFORCEN dili palang dugay ang dili mo minus 90 ka mga technical divers nga nagkahiusa sa retrieval operations sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas ni adtong Agosto. Ang mga nahisgutang divers nga nagikan sa Naval Special Operations Unit, Police Regional Office 7, Philippine Coast Guard, Naval Construction Brigade ug mga nagkadaiyang pribadong grupo nakadawat og plaque of appreciation. May numduman nga ang maong trahedya mingkalas og 116 ka mga kinabuhi samtang nagpabilin pang gipangita ang 21 ka mga pasahero. Sa laing balita, gipadayag sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kon Senro nga angayan lang dublihon ang mga barangay environment officers o BEO aron mas epektibong mapatuman ang City Ordinance 2343 kun ang No Plastic Saturday Ordinance of Cebu City. Kini ang gipahimug-atan ni Engineer Randy Navarro, Senro Officer in Charge ngadto sa City Government. Matud pa ni Navarro, 375 lang ang mga BEO ang naa sa syudad sa Subo, diin dili mo minus 5 ka buok lang ang naa sa matag barangay. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad gadto sa Ramon Abutis Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ibala ang nomination form gadto sa Ramon Abutis Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta bagigsoon. Ma'am Jen, nining mga panghitabo labi na nagistute ka ganina about recovery. Daghang mga naapektahan ng pamilya, mga kabalayan ng sunog, no? Ang ilahang mga panginabuhian in town naapektahan. Ma'am, kining niining panghitabo nya karon na naman mosulod naman ta sa recovery phase, no? Or sa rehabilitation phase. Ma'am, unsa may mga gibuhat sa may mga buhaton sa inyo sa opisina labi na gyud sa DSWD sa pag-ila no una sa tanan sa mga naapektahan o nya unsa may mga proseso haron kini no ma-aksyonan dayon labi na gyud sa recovery ug sa rehabilitation. Ang atog yung buhaton ni Ana is naamantay gitawag na mong intake interview. So naamantay individually kanang atong mga pamilya. Once mo declare na ma'am ang mga militar nga clear na, pwede nang musud ang mga personnel to do the intake. Pero katong na sila gipangdaan naman sila sa evacuation, nagsige na gid nag-intake na sila nga to, automatic na. Naanagiday na nag-duty nga mga staff sa DSWD. Then magkuha atong mga data sa kada pamilya. Kay tan-awon man diha kung pila jud sa usa ka pamilya, pila sila o nya pila ang napektuhan, nya unsay mga needs nila. So kana siya base ana makakuha na pud ta i-base po na nato ang atong kuanan na sa atong request for funding. O kay kung unsa kadaghan na mao po na ang i-download sa Manila or sa central office nga kanang funds para ibubo dito dapita nya unsay mga needs nila. So mo na siya nga naaman po na dito yung mga disaster risk reduction nga kanang mga focal persons or kanang gi-assign ni ana. So posible nga karon makita nako kay kato ganing ato diring dinhi sa atong mishap katong sa collision sa St. Thomas. Ang atong office pertigid ka busy no kay na kuan man gito atong quick response team na atog yung gimobilize. So karon pod mao po na dito gihimo kay mao man na ang response jud dayon after sa disaster. So immediately na aman yun na ang DSWD sa hangtod karon nagsige na sila sa ilang disaster operation ang atong mga staff dito.
So mo na kung kinahanglan lagi i-augment, so depende rin ni sa regional office na director namo nga magpadala ba siya nga tug mga tao para mutabang didto. O labi na mga debriefers kay murag along debriefing murag dako ang trabaho onon nya naapod tay mga debriefers pod na gi-train diri sa atong office, so dili kayo daghan siguro di pod na to mapadala pod tanan kay mabiyaan pod ato mga trabaho diri. So ang regional director lang gid among gipaabot kung unsay so naghuwat na lang sa order, ma'am, kung when i-dispatch ang atong mga personnel. Labi na gyud sa mga debriefers, no? Alright. So kining ingon aniha, ma'am, nga trabaho dili nilalim, no? On your part, imagine na nimo pag-atiman 24 oras sa mga ma'am, sa imong experience, arita sa imong personal experience nga mga panghitabo nga sama ani nga diin kuan gyud 24 oras nga naa gyud mo on field, naa sa kuyog sa mga biktima, ma'am, unsa may kuan, unsa may feeling naa ka didto, unsa may mga gibuhat sa mahitabo para namo, no, kay bisan nga usahay wala dili ta kaligo, di ta katarog kaon. No, kay usahay pod apektado man gani, pero although ato maginang unahon na amang putay mga personal needs, paningkamutan gyud gihapon nato nga makakaon ra gyud gihapon, pero ay nga na. So kung ang usual gyud nato ang katong labi na sa earthquake dito sa sa Negros, mo toy dako kay nato nga operation. So ang ato is bisag kapoy na siguro, pero di man gyud nato makita nga kapoy kay ato man gyud ikuan nga matabangan gyud nato ang mga tao. So kana maganing usually, no, kanang ang amo mo gibuhat ato is kanang gibay batch na mo ang staff. Okay. Pag adto na mo sa Negros. So puli-puli. Para maka-recharge po. Makapahuway sa danguban. Yes. So tagaan mig mga 1 week didto nga mo duty didto. So for 1 week imuha jud tong atimanon didto. Then after ana lain na pud nga batch, ipadana pud mo magpadana pug lain nga batch. And then sa didto pa ka dili man ka maka-feel nga gikapoy lagi ka, then inigpauli na nimo diha na murag murag ang kuan ba sa kakapoy mausay mga ni mahilantan. Pero dili ra gina namo balihon kung tuami didto kay ang amo jud nga focus man sa sa panghitabo didto. So unsa gi katabang sa mga tao, usually magkarakara gyud mi ang nagtanaw kung unsa na pa ba sila mga gikaon, na pa ba ingan na unsa pa mga ginahanglan nila. Pero ma'am, unsa may mga makumparar nato, no? Ako makuan lang ko siguro kultura na nas Pilipino labi na mga panghitabo, no, ikumparar sa laing nasod ba sama sa Japan itong nahitabuan sila sa ato sa kuan, ma'am, sa ato sa dinhi sa mga Pilipino labi ni gatong maapektahan, ma'am, unsa man kanang murag maglumba may nagaway pa mga inana bitaw mga panghitabo normal na sa ato, no? Usually mao man nay mahitabo dito, pero ato man pud nang gina-control. So mo nang uban man pud na mo didto na pud tay mga military, police officers nga mo'y magkuan crowd control. Mao pud sila mo kuan nga ingon ana ang atong paagi. Kay kana sa atong ihatag nga mga goods kinahanglan pud na mo i-liquidate, so kinahanglan na imong pirma na pirma kay po, survival na ba na niya diha ang sitwasyon. So ang mga tao labi na Pilipino di nakagwanta katong panghitabo lang dito sa Zamboanga luoy taon tong tigbaligya og kanang bugas kay naay na may nangalsas iyahang kuan di pagtuon niya abig iyahang mga kargamint kanang yang sinuhulan di naman ay gi karga na ba, no? So inana survival na, so mao sad na nga kinahanglan gyud sad ang peacekeeping force nga mo'y mo crowd control. Naagi na dito so kung mo duty ang DSWD naasad sila, naagi na yung mga military dito, and then kanang magdinabangay yun mi kay sa atong Regional Disaster Risk Reduction Management nga Council kana tanan mamobilize yun na ang tanan na mga agencies pod. Magtabang yun mi, magtinabangay yun mi dito tanan niya in coordination with the local SAD nga naaman po na sila dito yung mga naghimom po na sila ilang mga grupo dito for disaster response nga na. So mo na siya among natistingan gyud, ma'am, ang ato ang mga pagpangandam sa disaster, no? So mo na nga maski unsa mang matang sa disaster, andam na gyud ang ato ang ahensya. Unya kamo matod pa nimo ikaw last week bago pala sa nimo pag-abot gikan dito sa Bayawan kay nagtudlo pug kag mga nag-train para mahimo mga debriefers, no? So meaning ang inyohang trabaho inyo sa gining gipaambit, no, sa uban mo nang ga-train sad mo sa mga locals dito, local responders.
So in preparation pud na kung simba ko na ilang mga disaster dito. So at least naanay mga debriefer sila. So sa ato din sa Region 7 ma'am, ang mga dagko kay mga panghitabo kung atong i-recall, baguhay lang ang katong nahitabo sa St. Thomas. Sa St. Thomas. Dayon katong sa earthquake, no? Mao gito kinadak-an kato sa earthquake. Based sa atong experience. Dako gito kaayo na mo nga operation kay abot gud mig pila ka buwan pa ato. Hantod gani karon naa pagyapon tay mga evacuation centers. Nato apod tay gipang mobilize dito nga mga camp managers. So mga igsoon, mupadayon lamang ta no sa atong pakikinabi ni Ma'am Jennifer. Human lamang nining pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mong ana ay curfew karon sa syudad sa Zamboanga? Gipanguluhan sa mayo sa syudad, Beng Climaco, ang pagpatuman sa curfew gikan sa alas 8 sa gabi ngadto sa alas 5 sa buntag, aron malikay ang mga sibilyan sa peligro. Ako si Pagtuki Roxanne, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Ito po ang mga bayani sa imong komunidad gadto sa Ramon Abutis Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form gadto sa Ramon Abutis Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, mga kaigsunan, kung buot mong padangat sa inyong mga mensahe o ganahan mong interact sa ato ang bisita karon palihog, padalang ang inyong mensahe pinagi sa atong Pagtuki hotline. Ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang Pagtuki hotline. Ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Ang ato ang Pagtuki mobile. Ang numero 0932-848-7293. 0932-848-7293. Maigsoon ato sa nang ipasupot no. Kining ato ang episode sa Pagtuki inyo nang ma-access via online. Simply log on lang sa www.rafi.org.ph ug inyong mabati ang mga podcast. Mga igsoon, ang 6th Rafi Triennial Awards bukas na ang maong search alang sa individual ug mga institusyon nga nakahimo og positibo nga mga kausaban diha sa mga lugar sa Visayas ug Mindanao. Pwede niyo ma-download ang nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. So inyong ma-submit ang nomination form ngadto sa Ramon Abutis Foundation Incorporated sa 35 Lupisana Street, Cebu City. Alang sa dugang impormasyon, contact lang sa 418-7234 local 105 o baka log on sa ato ang Facebook. Ang Facebook account mao ni no, facebook.com/rafi.org.ph o i-text ang ngalan sa mga nominees nya, space contact details, space name of the person nominating to 0933-514-4005 alang sa Sun subscriber. Alang usab sa mga sa Smart 0949-764-3525. Again 0949-764-3525 alang sa Smart. Og sa Globe subscribers ang inyong i-dial ang numero 0927-576-8055. Unya, in observance of Breast Cancer Awareness Month sa bulan sa October, ang Eduardo J. Abutis Cancer Center kun IJAC of Ramon Abutis Foundation Incorporated in partnership with the Cebu City Government and Task Force Cancer Cebu City mupahigayon no sa ikanapulo nga run sa Moonwalk, a walk for the breast cancer awareness on October 19 from Fuente Osmeña and Plaza Independencia. Ang assembly time alas 6:30 sa hapon. Alang sa dugang impormasyon, contact lang ni Gina Marquit sa numerong 256-3287 o baka sa 254-6351 o baka bisita lang sa www.rafi.org.ph o baka sa www.facebook.com/rafi.org.ph o sunod no sa
ato ang Twitter account at rafi.org.ph. So mao kana mga igsoon ang ato ang mga pahibalo na niining maong Sabado. Unya sunda lang ninyo ang mga pahibalo nga amo ang ipadangat no og mga numero nga angay kontakon. Okay, mga igsoon, gamay na lang gid kay atong panahon. Yes, Ma'am Jen, karon kita sa DSWD7, ma'am. Unsa may mga pagpangandam karon nato labi na gyud sa mga disaster no. Na ba kay angay ipahibalo no at alang sa ato ang mga suking tigpaminaw labi na gyud sa mga kalihukan sa DSW7. So ang ato gyud una sa tanan na gyud tay mga standby nga na tay stockpile nga goods. And then i-encourage nato ang mga LGUs nga maghimo sila sa ilang mga preparedness nga mga activities, like for example kanang manlimpyo sa palibot mga kanal, ilan ng mga dredging of canals ingana na. So sa ato sa regional office na gani mi naga-welcome mi kanang mga ingon ana nga mga activities, then ipa-fund ba nila for kanang food for work. Pwede man ta mo kuan food for work, mag-request sila, then or pwede pod ang cash for work nga mga assistance kung maghimo sila mga mitigation o mga preparedness nga mga activities unya wala sila igo nga budget no, kay ang patrabahoon man pod nila ilang mga local na mga tao kanang mga naa sa komunidad nga mga kana na ang atong mga kaigsuonan, and then posible nga mangayo man jud na sila og kanang murag suhol ba sa mga yun nga activities. At the same time maghatag po na siya og temporary employment or livelihood sa ila labi na kung walay mga trabaho. So muna ang ato nga kanang ang atong regional office andam kanunay labi na kung dunay mga panghitabo nga mga disaster nya usahay di na mo mahibaw-an kay tuas mga layong lugar bitaw. O so di man dayon ta kadali-dali mayo kun naay media dayon makakuan dito. Mao na nga kinahanglan gyud mo contact unta dayon sa og wala dito ang na may mga local nga social welfare offices, so dali ra man kay na nila nga makuan kay naman na sa kada munisipyo o kada kanang mga cities. And then kay sila man na mo coordinate sa amo na. Kung so buti mong ipasabot Ma'am Jen nga kinahanglan gyud ang pagpakisayod no labi na gyud sa mga information o mga numbers sa mga ahensya nga matawagan dayon kung panahon sa disaster. Matud pa nimo sa local kinahanglan unsa mga opisina ma'am sa local nga kinahanglan mahibaw sila sa mga numero nila. Bisan gani kanang diretso nila ipahibaw sa barangay captain, kaya ang barangay captain na mo coordinate sa mga barangay officials no. Or sa mga barangay officials, barangay captains, barangay officials. Kay aron nga madiretso po dayon nila og report ito sa atong local social welfare offices. Kay kasagaran sa naam gina atong mga local social welfare offices na part man sa munisipyo sila. So naam na sila diha gyud. And then para nga sa ato mo coordinate man sila sa ato labi na kung kinahanglan og mga tabang na gyud nga dinagko na bitaw kay usahay naaraman po na sila yung mga fans nga ilahang kaugalingon, so makahatag ra po na sila diretso sa mga nagkinahanglan sa mga biktima sa disaster. So mao na kasagaran natong ipangandaman niya kana mao lagi na kana mga debriefers kami sa regional office, gamay-gamay na lang atong debriefers nga hibilin, so mag-train na pud mi maghimo na pud mi mga trainings along ana nga mag-train mig debriefers o parts ato mga preparations mga community family and community disaster preparedness nga mga trainings, so maka-provide sad ang ahensya niya og training. All right. Ma'am Jen, daghang kayong salamat ma'am sa imuhang pakiguban na mo karong buntaga. Suki mangyud kay ka no. Manginaot mi ma'am nga sa atong trabaho no labi ni sa DSWD kanunay no nga safe niya ang mga empleyado ug man sa mga opisyales sa DSWD. Ma'am, once again daghang kayong salamat kanimo ma'am. Daghang kayong salamat sir. Okay. So mga igsoon, pagpasalamat sad ta no sa atong mga suking tigpaminaw labi na sa atong mga texters. Niingon dinhi nga sa kanunay naminaw gid sila no sa ato ang programa. Ang nagpadangat ani ang wala may nga numero ra ni 0923-617-5872 no. Ug ingon man sab sa atong mga kaigsuonan diha sa Sindulan Naga Cebu, nagpa-text pod sila nga naminaw pod sila labi gyud nila ni
Natoy og nila ni Papa Natoy og nila ni Mama Bibi no ug ingon sab sila si ilang mga silingan diha kaninyong tanan mayong buntag no daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Unya mga igsoon nanginaota nga kining ato ang programa karon nakahatag ninyo og igong kasayuran kabahin sa mga panghitabo labi na gyud sa atong makaigsuonan nga naepektahan didto sa Zamboanga City no. So manginaota nga ato sad silang iampo nga hinaot nga mapadayon na ang kalinaw, mapatigbabaw ang kalinaw didto unya matabangan na sad sila sa pagpahimutang og balik no sa ilahang sitwasyon. Maigsoon dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne ang ato ang program manager, si Ma'am Heidi Palapar atong program director ug Ma'am Dumi Chua atong chief operating officer sa foundation. Sa kinising-kasing ako nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang adlaw takna og istasyon. Mayong buntag.